Dugaya. Natapak sa skinta. Itaguin na. Ay, mabuto na daw. Hindi na makuha kay... Oh, kana! Okay! Awal, oh, kana! Okay! Sige. Sige. Yeah, kana! Sula! Yeah! Oh. Anaon na lang, anaon na lang. Anaon na lang. Ito Dugaya. Okay. Ano ba, dugkal? Kusa, kusa! Wow! Ikuha! Sige. Play! Sige. Lahos pa, lahos! Irop! Sa plagana, tabangan mo dai. Ge, ge, kana, dugkal! Sa plagana. Kana, kana, ge! Kita aja dah. Kana, ge! Kandos. Taon yun kapas ginawa. Ge! Anda yung aking magtaa. Ge, yabo! Yabo. Op. Ayaw mong tama. Pwede ko sa! Ini kusa, kandos pag kusa. Bahala ko kasun. Sama, sugkay na ta! Balik! Naigo ba? Balik! Oh, bigyan pangarsiyan. Tuyok, tubang. Roso. Oy! Ayo. Okay ra, amo ni Tayoron. Okay lang. Dire, tarong doon. Ginoy, ginoy! Sige, tarong na. Wag nanigo. Tuyo ka doon. Oh, balik ka dito. Kusta na yung lapos yun. Wag ni Migo na. Garasi, bisa mo. Dito ka mahinyon, kay katuyot. Ay, tawan adot lang na. Tanong ni Sir Nilda. Patay! Ini, John. Senado hawe, tanaw ni dagkog ni Bakto. Murubaw. Grabe nito. Ang musunod mo yung sakripisyo. Tuyoron. Ay, igubaw bini sa baw. Sabot. Oh! Ayaw, ayaw! Ay, okay, wala pa tayo. Watamigo, watamigo. Mana-mana ito ha? Hala, yung ata manong. Ay! Wala. Tiwas eh. Kaya berarti nag-upo sa tikas. Ay, wala. Dito, bulalit eh. Dali yung si Isa Nubudin. Ano? Ay, gagalang gabi na yun. Aray na eh. Ano tayo kamay? Wala, daog na. Nakapalit ito location. Nabubo kayo. Sige na. Ini. Ubay-ubay na. Sige, kuha ka. Sayo no. Sige. Sige na, sayo ito. Sige na. Ha? Tungtong. Sayo. Ama. Bakit atong founder sa TikToker? Balik! Ay, ada rame na sok inoong. Ano may kami kadugay yan eh? Sorry, TikToker na. Grabe, Junior, kaya maghinay nyo. Bukong, parang nyo. Ikbaga ro, pero ikaw matulog.
Pag MC, papilang MC sayaw, MC. Papilang sayaw, MC. Pila. Magsikot tarong ko ha. Kaya kita may doa MC. Kita tarong ko ha. Akrama ko na MC. Puno nga rin MC ako. Zip ka ba? Terus gana ron. Sudut sayo niya ginikanan mga bata. Oh, naman na. Karang ako Nan, siyaw. Alay bigay. Ilang tanan ayaw. Muli na naman yung uwan. Tanan na. Ayaw tanan na. Oh, sorry kayo, amazing kayo nga Arley Brothers, dili ka present kay na importante kayo nga gilakaw. Oh, ayaw nga. Sorry kayo, amazing kayo nga Arley Brothers, dili ka present kay na importante kayo. Okay? Nagurharang kuhin man. Nagurharang balik kami. Anteres. Dairis! Wala na ba ko? At hindi lang tanong ka! Adugay kayo oy. Mana kaduara. Oi, mana? Oh, kana mana? Mana? Oh. Oi, mana? Oh. Oh. Kana. Hoy! Ayaw, ada cotoray. Pamukmukon ta mo diyan ron. Aw. Todlo ka ron? Ay ka magtodlo niya. Kay si Analo. Sao na to? Oh, wala. Oh, hoy, ay kumoy. Matutlo lang sa kurso. Hoy! Ayaw rin! Oh, klaro kay si Analo. Ah, kene.
Last na. Hoy, way matodlo. Way matodlo. Oh, last na. Oh, hoy. Lai, kanindot. Kanindot. Oh, mana. Hoy. Ah, kedua. Ah, ito na. Kade, kita gani ron. Kade tarungay mo to ha. Lemon sa earth. Okay. Una to na lo. 1, 2, 3, go! Flipping. What? Ana. Oh. Ay, mao gud. Hoy! Tinalo. Mao gud ha. Tinalo. Adisan mao. Okay. 1, 2, 3, go! Hoy! Ah.